Ingon ani di ay kalisod ang dalan diri Kung di ka hustler mo dalag motor, ayaw na lang gyud patuga-tuga. Kaya ra kayo. What's up mga igala? Padulong na imig bukid kaning adlaw. Ito aman dito ang uma sa akong mama ug papa. Nisabay na lang pud mi kay wala man pud milingaw aning panahon na. Nya gusto gyud po kumuato ning lugar bahalag lisod ang kalsada. Ug mao na si Isboy ug si Aryong, mga boksingero na sila. Mao nang nay nagpa-picture sila ha. Mao nay mo sunod sa yapak ni Pacman, mao nang ayaw mo kumpiyansa. Karon kay wala man sila dula, mutabang sa daw sila og hagbas dito sa uma. Kay mao man po na sila ang sinaligan kaayo ni papa. Mao nang bilib ko anak nila kay kugihan og buutan pa jud mga bataa. Wow. Kunya mao din ning sapat diri sa mua. Diri day may tigliguan sa una. Katong tinaw pa ni siya, pero karon ambot lang perti namang lubuga. Parasay mo. O diba, entrada pa lang gani, hapit na may matumba. Unsa na lang ka dito sa unahan, nga pertigod ka subida. Tanawa ra gud ninyo na grabe ka bakilid nga lugara. Pero syempre, salig lang jud tani nagdrive sa badya. Kay kapila na siya nagbalik-balik aning lugara. Swito na kayo siya. Samot na kung papa, nga sige nagkabalintong aning lugara. Munang easy ra daw kayo sa ihaning kalsadaha. Isir yung tatay ni Dria ba? Sugap, panagan tatay, pati katulugon. Balik, sige nagbalik-balik ba. Sugap, panagan tatay lagi dire. Diriya, pa boss. Oh, dire. Putus-putus sa speaker. O diba, naibidensya. Pero kini gud ang pinakadelikado nga sa bidaon aning lugara. Gitawag nila ni ugugbokan. Ambot og ngano, basig dakan na siguro nang ugbok diri tungod sa kadelikado. Bisan ganig ako nga nagsakay, nakulbaan ko. Kay basig di ka subida among motor, saon na lang. Na, asa ka tapon niton ani kung maligid ta aning pangpang. Basic no guys, way. O diba, perting anara mo drive mga bataa. Grabe ba yung kulba dala na. Subida pa imo pa subida. Pero kaya ra kay mga hustler naman ni sila. Basic. Ops tay sa hunong sa kadiriya kay murag di na gyud ni makaya. Munang munawag sa daw si mama kadi daw pasalig akong asawa. Kay ganina siminto pa makaya ra. Pero karon mga bato na, aksyon na siya kabalaka. O diba, ganina burit kayo na siya. Gusto pa maguna-una, unya day karon kauli-una kadi makaya. Pero bitaw perting paita, inga nakalisod ang dalan diriya mga higala. Mao na nga unta matagaaning pagtagad sa mga nagdumala sa atong probinsya sa Davao de Oro ug sa uban pa. Kay perti gyud den taong luya ning mga tawo nga nagpuyo diriya. Samot natong nay mga uma. Kaya ra kayo. O diba, busy ra kayo sila ha. Siyempre taga diri guna sila. Munang hastag yun nilang anara. So karon samtang nagpaabot mi nila silbi-silbi sa ta diriya kay lami kay ambyo diriya mga higala. Kay kung nakabantay ka sa likod sea of clouds na siya. So karon padayon ta kay sa tinuod lang layo-layo pagitaan ni pormaha. Grabe ra bang batsiya sakit na kaya akong lubotan ning dalana. Pero nakabantay ko, daghan man sa din nagpuyo aning lugara. Wa gani ko magdahom nga makita na ko ni si Uncle Eddie diri nga silingan man unta namo ni didto. Murag duda ko nakadagit jud na siya chicks diri So mao na din imong payag diri mga higala. Sa wakas tabot gyud ta. O diba, tanaw-tanaw din ta sa palibot mga higala. Pamparelax sa pananaw ba. May na lang pud mawasan pud tagamayan atong ka-stress atong kinabuhi ba. O diba, ana ra na siya.